Hello. Ato pangitaon si Day Ami, guys. Ano siya si Day Ami? Pila na mo edad, Day Ami? 45. 45? Sa tanang kasakit sa imong kinabuhi. Kisa mo dyan lalaki nagpasakit ni mo, Day Ami. Sakit. Oo. Kano? Sabi ko sakit, anak. Pero lami man. Ay! Balag sakit basta lami. Layasan, hagbay ng layasi eh. Ha? Ako'y anak na isra, hagbay ko ng layasan. Karoon di na butan na. Nabuotan na siya. Oo, di siya magbinutan na. Hindi siya katilaw Day Ami. Bitaw. Di na gid siya katilaw si mong kuan. Gamhanang takubo. Dahan kag order nga kawitsa? Ako day. Utang ko din. Business na ko kayo. Pausara bitaw no. Si Ate Josie, asa man Ate Josie? Ito, siya alaga. Ate Josie. Ato doon si Kuan guys, si Naling. Si Naling. Naling, asa ka Naling? So guys, maayong bunta guys. Ato doon si Naling guys. Siyang imbestigahan. Ling, agunsa ka diha, Ling? Ling, agunsa ka diha? Sako. Ling, ako istorya mo ba kani ba? Kaning nga resibo bitaw? Huy, kaning nga resibo ba? Kisa ko ni nag-issue ani, oy. Kamu man ko ni nagkuan ani. Samo. Tanaw sa diri ba? Kaning nga resibo ba? Diko. Kamu man ko ni nagkanang kuan ani, oy, tanawa sa ba? Huy, kani ko nga resibo Ling ba? Ikaw man ko ni nag-release ani, tanawa sa kadita resibo. Ano nga resibo ba? Tanawa sa kani nga resibo ba? Kani nga resibo Ling ba? Tanawa sa resibo. Oy, kani ba kisa ko ni nag-release ani na si Inday. Tanaw sa diri hala. Uy, kinsa ko ni nag-release ani tanawa sa ba? Kay sayop ang total imuha man ng agi. Dari. Tawa gani diri tanawa asa ka na siya magtanaw. Hala, na diri ang kuan resibo. Pagdali oy. Kani ba kisa ko ni nag-ingon na si Inday. Mukhang bayo. Lagi na anak ko no si Inday. Ari gani. Asa gani ko no? Ari gani. Dali, ato bang gani diri? Ato bang diri oy? Kisa ko ni nag-issue ani nga resibo. Bongbuang ako ba ito? Di ba kisa ko ni nag-issue ani resibo oy kani ba? Ako na wala ang gayat. Kisa nag-issue ani nga resibo ba? Nag-issue. Kisa ko ni nag-issue ani nga resibo oy. Ambot nimo. Hala. Ato bang diri babaeng ko ani? Babaeng burot-burot. Lami ka siya pang buko-buko. Sus, ay na ba? Zigzag pa. Lami ka siya buko-buko guys. Zigzag kayo yung iya. Lami ka siya, lami ka glawas. Would you ka shape-shape? Hello, ano Ling? Bakin sa kuno ni Ling? Pagsuot pa lang nimo yun, nakabaon ako yun. Nagkuang-kuang ka diha. Kisa gani. Ato bang sa bakaning resibo ba? Kisa lagi ko ni nag-issue ani. Ato ba kinangutan na si Inday nagdali ko oy. Balik ra ko dayon. Dali oy. Dali. Di siya mo bangon. Wa manggod daka ko nang kain. Dagan mo. Ni dagan. Kani ba? Kisa ko ni nag-issue ani Ling. Kani ba nga resibo? Mukhang bayo pa. Kisa ko ni nag-issue ani Ling. Papanado na nimo dito. Ling, kisa ko ni nag-issue ani oy. Manglak Kani nga resibo ba? Kisa ko na nag-issue ni. Gubta ko po siya eh. Pero yung gapi inyong iyaan.
Magsamok-samok ta guys, magsamok-samok. Balik ka yan. Ha? Lami kayo koan ay, ang giti oh. Ha? Flawless kayo. Lami kayo. Oh, lami kayo flawless kayo. Ano siya guys, ang Asia's Kwan Songbird. Dadwara. Janet. Kaya interviewhan ti ka Janet. Interviewhan ti ka Janet. Interviewhan sa to. Ano katawa mo ka, uy. Uy, ayaw takihon gani ka diyan, katawa. Di mo na anakel? Ha? Tarong ba? Hi! Hi! Love you! Say, oh. I love you! Katawa na. I love you! Wow! Oh, cute Syra. Saki ako, be! Saki ako! Saki ako, bala na, bangga na siya ko. Kaya ba di ka mo-drive net? Ay, ano yan? Kay ko net. Kay ko. Hikad. Takot. Dahil no. Bangin mag-isa do. Asa tanit sa langit. Ato na ta dito sa kaanit sa eskina. Nakasway na kagato eskina nit. Na. Goy, lagi doy. Sige na. Edo try yan. Apa yung tigdoot guys. Ina nagsakay mo yung pinakagwapa. Sakay ko. Guwapa kayo nagsakay. Uy, ako yung sakay dati. Dali, dire. Kibaw, hindi ka mo drive net. May pa nag-driver na lang kasikan. Papausa daan niyo, oy. Guys, sakay-sakay girmi ni Janet. Hello. Thank you, Day Janet. Thank you, Janet. Paasa sa daan ni Panulay, oy. Ay! Putol. Dagit. Nawa na ko labot na niya. Virgin. Virgin.